Kabalo ka kanang kung maghisgot ag balaod, kasagaran maghunahuna tag proteksyon, di ba? Sama sa usa ka dako nga payong nga magsalipod nimo sa ulan. Maog yud. Proteksyon dapat ang hunahunaon nato dayon. Pero kumusta kung ang mismong nagunit sa payong kay kuan mugamit sa hait nga tumoy niini aron dunggabon ka? Ang butang nga manalipod unta nahimong hinagiban. Ug mao ka na ang atong lawom nga pagsusi karon alang nimo nga tigpaminaw base sa kapitulo 6 sa Prophecies of Daniel and Revelation. Og isip pahinumdom nato sa tanan, igora nato i-report ang mga ideya nga nahisulat ni ini, ha? Kanang walay gidapigan nga relihiyon o politika, igo lang yun nato tun-an ang teksto mismo. Sakto, karon balik ta sa tuig 538 BC sa panahon ni Haring Darius. Kaning si Daniel kay nahimong paboritong pangulo. Ang teksto nang ingon nga naay siya'y kanang talagsaon nga kinaaya o kaalam. Kung sa atong panahon pa ni grabe ni napamulitika sa trabahuhan. Kanang ikaw ang pinakamaayong empleyado unya na sinaan ka sa imong mga kauban. Bitaw! Gihimo dil siyang target sa ubang mga opisyales. Apan kay perfecto man si Daniel sa iyang trabaho o walay makitang sayop, gigamit nila ang iyang pagtuo batok kanya. Unsa man niya dilang gibuhat para matrap siya. Naghimo sila og patakaran nga kuan, nagdili sa pag-ampo kang bisan kinsa gawa sa hari sulod sa 30 ka adlaw. Kuya wagud, malinglahon kaayo nga takki ka. Imbes nga muingon siya og bawal magampo sa Dios sa mga Hebreyo nga masakpan man dayon sa hari, ila kining giputos isip usa ka pabor. Lagi, gigamit yun nila ang garbo sa hari aron dali ra kining pirmahan. Giarmasan nila ang burokrasya. Usa to kakalkulado nga strategya aron legal nga mabitik si Daniel. Kay kabalo sila nga ang relihiyon ray bugtong butang nga dili isakripisyo ni Daniel, di ba? Maujod. Og dito na nagsugod ang dako nga problema. Karon dinhi ko makapangutana. Nakasabot ko sa litag pero kanang nabuang ba si Daniel? Kung ako sa iyang lugar, manirado na lang siguro ko sa bintana og magampo sa hilom para walay samok, Aw, hinuon, luwas giun tato nga pamaagi. di ba? Nganong gituyom man jud niyag abli yang bintana paatubang sa Jerusalem katulo sa usa ka adlaw nga nahibalo man siyang patyon siya kun na makakita. Kanang dili kadto pagpanghambog ha, usa to katinuuya nga pagdumili nga magpahadlok sa usa ka korap na sistema. Ang pagpadayon ni Daniel sa iyang naandan na debosyon mao'y usa ka baruganan. Basig iyang gibiyaan ang resulta ng to sa iyang Dios. Sakto. Og sa dihang nadakpan siya o gisumbong, dili na nahigmata ang hari. Nakaamgo si Darius ga, nailad siya o gisurayan niya pagluwas si Daniel hangtod sa pagsalop sa adlaw. Pero wait, nga naman, dili ba siya ang hari? Nganong dili man lang niya bakwin ang iyang pirma? Kani ang labing makapag-interes nga bahin sa legal nga sistema sa mga Medo-Persia. Gidisenyo ang ilang pamalaod nga kwan ibabaw sa gahom sa mismong hari. So ang balaod ang maghari, dili ang tao? Oo, ang tumungunta ni ini kay pagpugong sa usa ka lider nga mag-usab-usab og isip base lang sa iyang emosyon. Apan tungod ni ini, nabutang sa alanganin ang hari. Wala siya'y gahom sa pag-usab sa iyang kaugalingon. Grabe no, napugo sa siya nga ipadayon ang silot. Busa, gilabay si Daniel sa langob sa mga leon. Giingon sa teksto nga nagpuasa ang hari og wala makatulog ti buok gabi. Kabalaka jud duniya kay. Kabalo siya inosente ang tao. Pagkabuntag, nagdali-dali siya adto ug nakita niyang buhi si Daniel kay kuan gitakpan daw sa anghel ang baba sa mga leon tungod sa iyang pagkainosente. Og dinhe makita nato ang labing dakong ironya sa istorya. Ang mismong balaod nga gidisenyo aron patayon si Daniel, mao hinuon ang nahimong dili malalis nga legal nga pamatuad sa iyang kainosente. Og sipog ka makasasala sad sa iyang mga kaaway, no? Bitaw, aron mapamatud-an nga gigutom jud ang mga mananap ug walay pagpanikas nga nahitabo, ang mga nag-akusar kang Daniel maoy gilabay dito sa langob. Oo, nabasa na ko na. Giningon sa teksto nga, gikaon sila dayon sa mga leon so wala pa gani makaabot sa yuta. Grabe nga pagtuyok sa panghitabo. Kato nag-imbento sa malinglahong balaod, maura usab ang nangabiktima ni ini. Og nag-agat kini sa hari nga maghimo og bag-ong mando nga nag-ilas sa Dios ni Daniel isip buhi. So unsa may pinakadako nga leksyon ani para sa nato og sa atong tigpaminaw?
Kung atong palawman, gipakita niini ang kaligon sa integridad, luyo sa mga sistema nga gituyo aron magdaot sa isig katao. Ang pagbarog sa tinuod nga prinsipyo, mas gamhanan kaysa sa bisan unsang pamulitika nga nagpaluyo sa mga balaod. Busa, ibilin na mo kining katapusang pangutana alang kanimo. Kung adnay balaod o sitwasyon nga direktang amus-upak sa imong pinakalawom nga prinsipyo, o unsa nga bintana sa imong kinabuhi, ang andam nimong pabilin na abli bisan pa sa kapeligro nga nagpaabot. Hinumdumi, dili tanang payong makahatag og proteksyon. Usahay gikinahanglan nimo ang kaisog aron mobarog nga abli ang bintana bisan pa kung kusog kaayo ang ulan.